Alang sa mga senior citizens, mga casual o job order employees sa dakbayan sa Cebu, adunay balita alang kaninyo. Ipasalig ni Mayor Edgardo Labella nga gihikay na nila ang mga dokumento aron mahanay na ang gahinalang sa financial assistance sa mga senior citizens o sa mga casual o job order employees. Kung andam na mga dokumento, iduso na sa konseho ang Supplemental Budget 1 nga magsukip sa gahinalang sa financial assistance sa mga senior citizens. Suhulan sa mga casual o job order employees o uban pa mga programa sa dakbayan Cebu. Nakasabot ra hinoon mga casual o job order employees nga nahinabi sa GMA RTV Balitang Bisdak. Hinon wa ra malangan ang suhulan sa mga regular nga mga empleyado sa Cebu City Hall. Their salary is the most important thing for an employee, no? So as soon as possible, when it's legally feasible already to release them, then by all means,